Human nga dunay mga nakuyapan tungod sa pagsunsisok sa mga tao sa Cagayan de Oro City Hall atol sa People's Day sa milabayng semana. Nagpatuman na ang LGU og bag-ong sistema diin sa matag barangay na lang himuon ang maong aktibidad. Aniya ang ako report. Gianunsyo karon sa Cagayan de Oro City LGU nga magpatuman na og bag-ong sistema sa pagpahigayon og People's Day sa syudad. Kinihuman ang nahitabong insidente sa milabayng semana kung diin pipila ka mga individual ang nakuyapan resulta sa taas nga pila, diin ang uban gabi pa nagsugod na og pila. Busa na desisyonan karon sa LGU nga dalhon na ang People's Day sa matag barangay ug himuon na kini duha ka beses sa usa ka semana. Sa maong pulisiya, mga residente na lang sa barangay kung asa gipahigayon ang People's Day ang atimanon aron dili na masubli pa nga magpunsisok ang mga tao sa venue. Kay nakita no na ang dili ma-distribute pag-ayo ang services kay katong duol lang sa City Hall no like daghan kay barangays ka duol sa City Hall mo usually ka-avail. So muni nga i-double time na to kaduha na ta mag People's Day sa matag barangay Monday and Wednesday no ato lang nang i-anunsyo no sunod na to mga programa. Gani sa bag-uhay lang natapos nga People's Day sa barangay Kanituan, miabot sa sobra 2,000 ka mga residente sa lugar ang natagaan og ayuda og serbisyo. Usa sa mga nakabenepisyo sa People's Day, si Arceli, kinsa nakauyon sa bagong sistema. Gwapo ramang po direpot sir kay dulduor ra ba. Way dili gasto pa plite kay dito bitaw sir kay maglinya pa kanya dugay pa kay kaayo. Nya plite-plite pag yun mi. Magliso po mi pag balik na mo dito kay ang sakyanan manggo traffic. Nakita sab sa LGU nga mas plastar na ang pila sa mga benepisyaryo. Ado naman gihapoy pagahimuon nga People's Day sa City Hall apan sagad sa mga makapahimulos niini katong mga PWD, senior citizen o mga miyembro sa uban pang sektor. Dili lamang gud ni more on ayuda o hatag bugas o financial assistance no. Naagihapon ta makita man to skilled nga naa atong mga department heads no, mga frontline offices nga one-stop shop ning services nga paghatag gyapon pagtubag sa mga hangyo or mga kinahanglanon sa barangay. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.